Mayong gabi, Pastor, aduna ko'y higala nga baptist og matud niya adunay kaduha ka kamatayon ang tao tinuod ba kini? Example, usa ka tawo makasala, kriminal, tulisan, rapist, tanang bisyo anaa kaniya og sa madugay og madali mamatay siya. So kamatayon 1 na diha. So asa man ani ang kamatayon 2 nga inig hukom niya adto siya ibutang sa kalayo forever og dili man kini siya mamatay, asa man ang ikaduhang kamatayon. Okay, nalakbitan ako nagsaysay ganina sa pirmiro nga pangutana, Igsoon. Pero aron maklarify nimo, Igsoon, atong tanawon ang Pinadayag Kapitulo 20 aron ma-address nato ni ang imong pangutana. Kining Kapitulo 20, Igsoon, nagisgot ni sa gitawag nato og millennium. Nasa bersikulo 6 nagingon, bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw sa mga taong ingon niini ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Okay? So ang ikaduhang kamatayon, Igsoon, mao ni ang gitawag na sa pagsilot na. Ang una nga kamatayon, mamatay ka sa normal nga kamatayon, aksidente, balatian o guban pa. Apan sa ikaduhang kamatayon, mao na ang silot, Igsoon. Mabitaw kabantay mo, gitawag og born again. Na ubang pastor moingon nga born twice, died once. Born once, died twice. Unsa may but pasabot na? Mataw ka kausa, mamatay ka kaduha. Meaning to say, nataw ka sa normal nga pagkatao, diya sa ospital, unya namatay ka sa imong balatian ba, aksidente, mamatay na sad ka sa ikaduha kung wala kay mangluluwas. Pero kung nataw ka kaduha, nataw ka sa normal nga pagkatao, pinagi sa ospital, o nataw pa yung ka sa espiritu o sa tubig, Juan Kapitulo 3, okay? Mamatay ka kausa. O kana nga kamatayon sa kausa, mabanhaw man ka, inigbalik ni Jesus Christ. Kanang sa ading Jesus Christ, igsundi, gina siya mapakyas. Juan 14, unsay gingon diha, dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, tumuo kamo kanako, tumuusab kamo sa amahan, sa balay sa akong amahan, naidaghang puy-anan. Okay? Muadto ako aron sa pag-andam og dapit alang kaninyo, ug kung makaandam na kog dapit alang kaninyo, ako mobalik pag-usab aron kuhaon ko kamo. Kung diin gani ako, ato usab kamo. Mo ni saad ang pangutana, nakabalik na ba si Jesus Christ? Wala pa. So kay wala pa, naa pa ang patay dinhi sa ubos. Mao toy una nga kamatayon. Pero inigbalik ni Jesus Christ, Igsoon, banhawon sila, di na sila ka-experience sa ikaduha nga kamatayon. Pero ang dautan, magpabilin pa sila dinhi sa mao nga yuta. Mabitaw nag-ingon dinhi sa bersikulo 4, bersikulo 5, ingon siya, og bahin sa uban pa sa mga nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang 1,000 ka tuig. So kanang nangamatay, Igsoon, nga dautan, inigbalik ni Christ, di pa na siya mabanhaw. Okay? Pero katong mga matarong mo to siya banhawon. Human sa 1,000 ka tuig, katong mga patay banhawon, og mauna to ang kalayo nga munaog nga gibasa nato sa Pinadayag Kapitulo 20, bersikulo 7 ngadto sa 10. Mauni ang gisgutan, Igsoon, nga ikaduha nga kamatayon. Pero kay ang imong preamble dinhi, Igsoon, nagisgot man ka nga naa kay higala nga baptist. Lahi ang theology sa Baptist, Igsoon. Ang theology sa Baptist, Igsoon, gitawag na sila og once saved, always saved. Gisummarize nila ang ilang theology into gitawag na tog tulip. Ang letter T is total depravity. Meaning to say, makasasala magyud ta. Unya, napag siya gitawag na tog unlimited election, napag sila gitawag na to og limited atonement, napag gitawag na tog perseverance of the saints, dili na kumutag sa tagsa igso kay malangan man ta, ako na lang isummarize, once nga gipili na ka, matud nila, dili na gyud ka mabakwi pa. Bisag manulis pa ka, manghawat pa ka, o bisag unsay imong buhaton, kay luwas na ka, luwas na gyud ka. Okay? Pero dili na mao ang theology. So, kanang theology, dito na nag-una kang John Calvin. Okay? Muna siya nga once saved, always saved. Pero, Igsoon, naamay kang Arminius. Si Arminius, Igsoon, may counter na siya sa theology sa gitawag na tog tulip. Ang kang Arminius, Igsoon, mintras nga naa ka kan Jesus Christ, walay makabakwi sa kaluwasan gikan kanimo. Okay?
Pero kung mabiya ka nga Jesus Christ, ay malagla ka, kaya di biya man ka. Ug ang basihanan ay igsuon, for example, kanin sa John chapter 15. Atong tanawon, John chapter 15, okay? 15 verse gikan tas 3. Kamo nangahimo na tungod sa kamo nangahinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako og pabilin ako kaninyo, maingon nga ang sanga sa iyarang kaugalingon dili makabunga gawas kong magpabilin kini sa tanom. Sa ingon usab kamo dili makapamunga gawas kong magpabilin kamo kanako. Di kita magpamunga. Gawas kung kita magpabilin kang Jesus Christ. Versikulo 7, 6. Ang tao nga dili magpabilin kanako, igasalibay siya sama sa sanga og malaya og ang mga sanga pamuniton og igaitsa ngadto sa kalayo og mga sunog sila. Itaw mo na, mabulag kita sa sanga, mabulag kita sa kahoy nga mao si Jesus Christ. Malaya ta. Mabanggi ta. Kapuson ta, ilabay ta o sunugon kita igsoon. Mao nay mahitabo. So dili siya once save always save igsoon. Maunay nga bisag unsa sa kalisod sa panahon sa mga pagsulay, ayaw lang yun buhi si Jesus Christ. Ayaw ka diskuryo igsoon kung manangitan og makasala kita. Kay nag-ingon ang unang Juan 2:1, mga minahal ko, nagasulat ako kaninyo aron dili kamo magpakasala. Apan kung aduna may makasala, aduna kitay manglaban si mao si Jesus Christ. Pagpaubos lang, musubmit lang ta kan Jesus Christ. 5 minutos na lang ang nalabilin na to igsoon. Bueno, daghang salamat.